nga tungdakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa kita ragyud ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong taragi hapon pa'y. Kinsa pa man di ay. Kinsa pa man di ay, very catchy ug inspirational song mga kapuso, haom karong pandemya nga gisagubang natong tanan. Karong buntaga makauban nato ang nagpasiugda ning maong inisyatibo si Sir Sherwin Eviota. Good morning, Sir Sherwin. Maayong buntag kanimo Nico ug sa atong mga televiewers. Thank you so much for joining us, sir. Unsay istorya aning atong kanta nga Kinsa pa man di ay nganong naka-come up ta aning inisyatibo, sir? Istorya-istorya ra to hantod sa we thought of koan organizing ourselves. Kuning Cebu Citizens Initiative ang tuig tumong nato is to send out different messages ba nga moabot bitaw sa atong mga kaigsuunan. And one of those nga na hunahunaan nato was a song that is appealing to all ages and most especially to koan kanibang mga the unprivileged sectors bitaw sa atong society. Ang message gyud sa song manawagan sa atong pagtinabangay inunungay karong panahona. It is. Ang gusto magud nato ma-impart sa atong mga kaigsuunang Subuan is that kanang time pa sa agod kanang murag kapoy na nila ging na natagahigo sa atong presidente murag di man ni mao, and we are not that kind of Cebuanos. We're supposed to be resilient. So we just had to remind our brother and sister Cebuanos ba nga we have to do this as a united people ba nga in solidarity bitaw, because you know Nico, it's not only the song is not only for this pandemic. It is also after the pandemic nga mabitaw ang katapusang linya de sa linya Sugbo bangon Subuanon. Pagkanindot, sir, kita ang atong kaluwasan, sir. So mensahe nimo sa atong mga viewers karon. We all need to work together and let us be conscious nga this is not just para nako, para sa kong pamilya, but para sa tanan. It's for Cebu. And we need to bangon back to the kind of progressive Cebu that we used to have and we used to be. Wow, thank you so much po for your message this morning. Daghang salamat nagpasiugda ni ining trending nga kanta. Mr. Sherwin Eviota, daghang salamat, sir, for joining us. Thank you very much. Thank you.